Ako si Rosaldita Harantilla, din nagpuyo sa Barangay Tinago, 61 years old. Naakoy ka ng guiter, niya ka ng analgi ang doktor na operahan niya. Wala man tayo kwarta. Painom ko sa kong bana aning koy, sa katulos o sa kaadlaw. Moro to, ang akong giinom, hantod na, wala na dyan nakapadayon ang guiter sa akong liog. Wala na bukol man? Wala na. Wala na dyan, wala na ko ipamati. Daghan kaing salamat sa koy nga, salamat. The original Koy Herbal Capsule. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad. Hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang maayong katilingban, nagsugod sa lig-on nga relasyon sunod sa pamilya. Higubanin mo akong danaan. Wala tayo, ate. Sorry. Sige lang kag-sorry. Sorry na good day. Unya, kiguba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan, gikan sa gagmayng butang, sama sa pagpasaylong, paghigugma o maayong pamatasan, mugiya kanila sa maayong pakingrelasyon sunod sa pamilya o ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb ang dulaan. Dili lang na, gikaon niya akong ice cream. Nikalit nang siyang sulod sa akong kwarto. O gikuris-kurisan niya akong sumbok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kayo mahinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipusang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala po ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala pero nag-uol ba ka sa imong nahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan may tungod sa gugma sa Dios, maghimo nila nga mahigugmaon. Ano na respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ihemplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya nagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Dios kinabubot-ong nagpasaylo kaninyo. Sophia, unsay ipasabot sa kinabubot-ong magpasaylo? Sorry kaayo, tiha. Okay na Caleb, oy. Wala na to. Very good. Ang maayong katilingban, magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC. Sa S75, ang inyong Radio Ronda. Vitron, subok na! Doon sa Yandong, taga Basak. Sakop sa Lantapan, Siwangay. So, wala pa sila nagamit, hindi kayo kakaon. Pag gamit nila, kakaon na. So sa imo ang paggamit ani sa imong mga bata, sa una dili sila ganahan og kaon. Dili. Karon kaon na. Pila edad sa imong bata, sir? 1 year. Usa ka tuig. Tambok na. Salamat ko sa Vitron. Vitron, subok na! A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Mga suking tigpaminaw sa DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Ako si Coach Eddie Mahilom, usa ka Certified Wellness Consultant, Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA, broadcaster, usa ka business entrepreneur, business trainer. Mudapit ka na tong tanan
sa pagpaminaw nining atong bag-ong tulumanon ang Skyscrapers Health Program nga madungog sa kahanginan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa DYKC, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo, madungog ninyo ang akong programa gikan Lunes hangtod Biyernes, matag alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa kaudtuhon. Dinhi lamang kana ninyo, sublion ko, ang pinakakusog ug naglanog-lanog ang DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Kadali ko di mo nakalimot na ako doon na. Duha pa lang gani kabuwan ko ta magkita. O din ka magkailan ako. Ang misliman ng imong lawas ug mihamis ng imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang ko mo inom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee dunay daghang sangkap nga makahatag og kaayuhan sa ton lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee, non-dairy creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa ton lawas. Unya, mo convert nito sa energy. May stevia, maingon man sab mangosteen nga makatapang sa kaayuhan sa tong panglawas. Green tea ug maingon man usab green barley. May sangkap usab nga robusta coffee. May collagen, ingon man psyllium husk fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay ug manindot ang imong lawas, mohamis pag yun ang imong panit, inom ang tag-adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kisama nako, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas ug mahimong sexy. Maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Radio Ronda sa 75. Oras sa DYKC Radio Ronda alas 9:08 sa Kabuntagon. Standby sa pagsugod sa Karambulang Bisaya. Standby mga higala ha. Higala bay butag, kumusta? Oy! Adlaw nga Huwebes, it's a holiday. Perming taligsik, wanon ang kabutagon sa adlaw nga Huwebes. Pero in spite ini niya gipakita nga kisdom sa kalangitan, daghan kog nabantayan mga higala, labi na dito sa Lunita, dito sa Cebu City Government, sa Mandaue City Government, nga gitagaan dako kay pagtagad ang pagsaulog sa Independence Day karong adlaw. Inyo mga alagad ug karabulista, Bob Malazarte. John Tadli. Happy birthday ug happy Independence Day pa ni Jan. May nag-birthday. Birthday ron sa independence atong nasod, no? Kasalugan. Mga sila unsam nang Independence Day? Mao nay pagsaulog sa kanang kagawasan Independence God. Atong gisaulog ang Independence Day, kapila na ron nga tuig pa na dyan. 20 kapila. Dili basta-basta ang pagkuha nato o paglampos sa atong nasudnon nga soberenya, pinagis pagkuha ini ang kagawasan sa atong nasod mga higala, kay nag-ula, gigastuhan og daghang kinabuhi
nya gipabahaan og daghang dugo sa atong mga bayani. Kita yahay kita kung sa kuan pa dawat lang tag limpyo manghigala. Kita na ini kuan nanggi na mo po sa mga bunga sa ilang kahago og pagsakripisyo. Ya karon mo na atong gi saulog, atong gihinumdum ug atong hatagan og mao ni nga gihimo ni siya nga holiday manghigala kay matawag na tog dako og bililhon kayong pagsaulog sa atong Independence Day karong adlaw manghigala. Ika-127 na, partner. 127th Independence Day celebration. So kamo diha ang uban nga mga local government units dunay gipahinuhod nga misa, ang uban dunay labi na kuan ba kanang katong mga local government units, mga syudad, lungsod, kalungsuran o mga ambot kas kapitulo unsay laghimo, no? Sagad nga buhaton na basta magsaulog sa Independence Day, doon na ginay kanang gitawag nga pag-isa sa nasudnon nga bandila nya short program nya dayon ang pag halad og mga bulak, no? Adto kasagaran na pa diyan mga lungsod, mga lalawigan, ang makita na to diha nga mga bayani, no? Kanang estatwa ni Jose Rizal. Mo kinay prominent din kada lungsod mostly na agit. So adto dito maghalad og mga lukong sa buwa o bouquet of flowers kay pagtimaan na sa atong pagyukbo og pasidungog sa atong mga bayani nya si Dr. Jose Rizal Parnijan. Usa ni sa giilan nato nga great hero, ha? Pinagi sa iyang panuwat, pinagi sa iyang kalantip sa pangunauna, iyang gipukaw ang pangunauna sa katawhan og dito nagsugod ang pag-alsa. Pero man proven gyud no nga sa usa ka revolusyon di gyud magsilbi og way armadong pakigbisog. Kay og si Jose Rizal ay gisaligan way pag-abag sa grupo nila ni Bonifacio ug ni Aguinaldo, dili gyud mahitabo ang pagkuha sa kagawasan sa atong nasod. Yes, no? nagi na iyang kakibat nga action. Tagalog naman ng imo pa kakibat, ha? Maka sabot og gamay ang mga kuan. Tagalugan kaya. Kuan gina nuntan gina. Na gina di magsilbi. Way mo lampos nga bisan unsa nga klasis revolusyon basta way armadong pakigbisog. So na gini armadong pakigbisog. Na theory na po actual implementation gyud. Mo na hitabo. So ang nipukaw sa galamhan ug nahuna sa katawhan panahon sa mga katsila si Dr. Jose Rizal. Ang nipatuman sa armadong pakigbisog mao sila si Andres Bonifacio o si Aguinaldo. Emilio Aguinaldo. Pero di gyud nato ang nga kalimtan Panginoon. Although pagiklaro ni nga mga kanabitawng bugat nga mga dokumento nga magmatuod nga ni-exist kato si Lapu-Lapu nga giila na to nga labing unang bayani sa atong nasod, no? Tungod sa dugay na panahon. 1521 ya kani silang time si Jose Rizal mga 18 na. Dili on March 15, 1621 na to. Kaya ako man timan on March March 16. March 16, 1521. Ako kay tabang sa no si Yuyoy Villame pa diyan. Di na ta kinahanglan Google. Ay, kanta na lang. Nasuito kas kanta ni Yuyoy Villame, no? Mao ni makapahinom do. On March 15, 16, on March 16, 1521, in the Philippines was discovered by Magellan. Na diha. So, although wag yung mga konkreto kay nga mga dokumento nga, ni-exist bagyo katos Lapu-Lapu, no? Di ba kana myth or kanang myth or kanang mugna lang sa una-una sa katawhan ba sa mga Pilipino kay una wa bang gyud ganin la ma-establisher daghang kay nag-ilog nga ang kunong batol of Mactan batol of Batang, batol of Matang, ditos Agusan, ditos Camotes, ditos Limasawa, dinhi sa Cebu daghana daghang kay mga climats sige na lang ay sige lang pero ato gyapong pasidunggan
ang atong bayani nga si Lapu-Lapu, maganita ka-establish kung sa tinong pangan Lapu-Lapu pa na dyan. Nailay mga version. May pas Dr. Jose Rizal. Dr. Jose Mercado Rizal. Wag ginaya sa musab. Pangan. Pero Lapu-Lapu na version ay Lapu-Lapu. Lagi. Wa pagid ma-establish kung sa tinuod ba kasaysayan. Pero sige lang. Happy 127th Independence Anniversary kanatong tanan. Musta man nakabutang na ba mo si Bay Amy nagbutang na turon sa iyang bandera sa iyang dito sa iyang four wheels da no? Okay nya nindot kayo kay sayo kay miduaw diri manghigala sa atong Sibianan si Sirlito Humawas kuyog ni Erwin Ordanisa no? Nga nagda ini ang tipik og halad composition kalabot sa tinud-anay nga Philippine Independence nga sinuwat sa iyang anak pa diyan kaniyang anak no si Carter Humawas pa diyan. Kuan man ni naani sa USP Law Executive Class manya cum laude sa psychology sa University of San Carlos. Okay. Daghan kani siyag ma-compose nga mga kada bang kuan gyud i-timing gyud niya bitaw sa mga kasaulugan no. Mga importante nga event. Sama karon nagsaulog ta sa Philippine Independence Day. Doon na siya gitagik o gi-compose nga iya gining original nga sinuwat pa din dyan. Iya gining hagua no? Kani part man sa kanang gitawag og awakening. Yes. Sa atong mga katawhang mga Filipino kay karon murag halos naman patan ang mga bata ron no sa day natabo ang Independence Day. Philippine Independence. Mag-lisod. Hindi ka sila ka-relate. Pero mga tukag North Korea pa dyan, sorry nga to sa North Korea, Bob, nagpangutana na mo, ang permero nilang hari dito, ang gila nilang kanang leader sa Korea, makamemorize sila. Ang mga pizza dito sa mga kasalugan sa North Korea. Kita Hinoo no? Suswa naman. Wala kayo na ito heartily kagad sa itong kinahilan man. Nalipat na ta tungod ining modernong teknolohiya sa ang kalingawan dos bago henerasyon. Sige nalagduwag mga gadgets, cellphone, games, kining unsa pa ning uban pa diyan kining ang online sugal, laptop, garbiha. Mao na niilog no? Okay, sige. Nya karon taud manghigala ato ning hisgutan pasti lang gahi asag og yun ining mga kuno taga lower house kini mga prosecutor ba labot ni part diyan sa kining impeachment complaint nga gisang-at nila ngadto sa Senado nga gikuan mo to girimad o gibalik ngadto nila balik na sus karon mangita gyud sila bikil karon pa ni diyan kay mura man og di nila dawaton di nila dawaton. Di lang dawaton. Ato ning iskutan karong taon manghigala samtang dinha sa Kapitulo tighay sige ko. Kanihan tanaw gyud nako sincero man ni si Governor elect Pambari 4 sa iyang reconciliation pagpakiguli ngadto ni outgoing Governor Gwen Garcia. Karon tanaw hapit na pila na 20 na lang kadlaw. 20 na lang kadlaw. Pizza Quaron, pizza Jose. Pasal mga 20 kapin kadlaw. So, ang nitabo mura man og nagdumili ang kampo ni Governor Gwen Garcia pag tugyan ining mga importante kay mga dokumento kay doon na naman roy nagsigi-sigi man ang ilang kalihukan kalabot sa smooth transition kining pag formal nga pagtugyan o pag-turnover sa gahom sa provincial government ngadto bag-o nga gobernador. Sus atong nahibawan gikan ni Attorney Edmond Lau nga mura man og nagdumili no? Nagdumili gyud. Okay. Kada hapit sa 15 o pizza 30 dunay murag sobras katunga sa mga importante kay mga dokumento sa kapitulo sa pagpadagan sa gobyerno sa kapitulo ang angay nga i-turn over karon pit sa 15 pero wa pa magi-imik wa pa magi-gimik pa diyan wa pa gid asin mura magi-snap ang ilang kani bitaw gipada nga mga communique or kining kini ang mensahe nga kon mag-meeting data kay ron ma-formally turn over kanang mga importante dokumento. Okay, nag-turn over na ila pa man o kayon tan-aon sa mga legalities, regularities mga sa transaksyon, mga kontrata. Ug uban pa nga mga dokumento.
So karon ha, ang head sa transition si Attorney Edmond Lau, mao ni umabot sa nga provincial administrator pa ni dyan. Okay. Little governor ni. So wa ba bisag gamay lang yango, bisan lag it. Nagsilag pa daw communication ngadto sa kampo ni outgoing governor Gon Garcia pero wa magi-imik, wa gyud matubag sa ita. Sakay mahimo linugdangan ani nga hapit naman inihap na lang mga adlaw mapupos na nya. Di kabot sa Hunyo 30, anak sila magkisik-kisik. Sa mo tambasakan mo dagko. Pero mao mo kinaiya or character ni pattern ni Juan, outgoing governor Juan siya nga. Di gini nga na kasayon ba bisan galing na lang mga rate of execution, iya pa mo yun ang i-contest. So kaning igayon na murag wa kay siya mo hatag og dali or dinli ano kasayon sa incoming governor. So iya yung gikuan la, diskarte imuha diha. Adto na diya. Di man na pwede diskarte lagi mo diha kay kinahanglan man ang kato mga vital documents. Ang akong gipasabot nga ang schedule nila tunga-tunga ba? Ang katunga sa mga vital documents sa kapitulo turnover karong umabot nga Hunyo 16. Ang katapusan nga batch sa mga vital documents karong pitsa 30 tayong tapos gyud sa buwan sa Hunyo. Mo na ideal gyud kay para way ma-vacuum nga inag na niya magkarakara pa sila unsay mga dokumentong ilang ukayon. Mo nang maghinay-hinay na daan ba unta. Pero ang outgoing governor, lahi mo na iyang mindset. Paita, no? So, atong panawagan ha, i-public service na lang nato, director na dyan. Attention ha, ato ning i-dedicate nga to ni outgoing governor Gon Garcia. Go! Doon na may panawagan nga inyo na nang hanayon og tarong ang kining transition sa bag-ong mulingkod din nga gobernador. Hinaut nga musanong mo tubaga in taon kining ilang mga panawagan din na sa inyong opisina sa pagkakaron ha okay. Dili ra ba ni kang pambari 4 nga kuan maglisod-lisod kundi matud pa si kuan incoming governor ang sugbuanon may mo gilisod-lisod may gikuti-kuti nimo okay sige padaytason ato nang tiwason karon mga higala ha kanini mga dagko nga mga isyu pero dili pa agig pahaom sad sa kasalugan sa ika-127 nga Independence Day celebration, no? Atong paghandom sa ika-127 nga pagdawat sa atong kagawasan gikan sa mga langyaw nga mga diktador, no? Okay, di ay gi-compose si Mr. Carter Humawas, USP Law Executive Class, manya cum laude, psychology sa University of St. Carlos. Anak ni siya ni Sir Lito Humawas, kanhi official o retired customs officer sa Bureau of Customs mga higala, no? Okay, so ato ning basahon agig pagpahaom sa atong saulog karong adlaw sa Philippine Independence Day. Nya ang title ani pa ni dyan, True Philippine Independence. Tinud-anay nga kagawasan sa nasod. Okay. Yes, we as Filipinos superficially celebrate a so-called Independence Day every 12th of June. But are we truly independent? Bluntly, I'd say we are really 100% cotton white shirt of CK with that of same quality, kulas shirt for the same price. Which would you buy? Most of us would buy a Calvin Klein, of course. See, we prejudge right away that the imported is better, even if we haven't worn both of them yet. In chocolates, for the same price, a Philippine franchise Kian's Raisinit versus an American-made same Kian's Raisinit, which one will be people buy? The imported one, of course, truly for one. We are not truthfully free because we are yet chained to the pangs of colonial mentality. Second of all, we are not yet truly independent because we are not monetarily and economically independent. We usually loan from the U.S. or in other words from the World Bank. We borrow money from other countries just to make our bridges, roads, etc. That doesn't look like independence to me.
Okay. Third, and the most important of all, we are not truly free because we are still in the bondage of poverty, crime, and immorality. I can only say that we are already truly independent if I cannot anymore see shanties and dirty squatters. If poverty is not chaining us down and we have a dominantly high quality of life with peace-loving citizens and moral people who assiduously live with the ideals of love, justice, and serenity, it is only then we are truly independent. But this is a challenge that I pose to all of us. In any way we can, let us strive and work hard for true independence. Kining maong pisa mga higala gi-compose ni pinagi ni Sir Carter Humawas, USP Law Executive class niya man cum laude sa psychology sa University of San Carlos. Giuluhan ni og true Philippine independence. Tinod bitaw no? Matandog ba ita ni para nako matandog ta pa niya no? Kay sama ni yang gisite dire ug ato kun taparon kini lang atong mga gisulo ba kini atong mga igsusulo ba no? Mas mo matod pa niya sa article, mas mo prefer ang mga katawhan og CK kining Calvin Klein as compared sa atong local product. Gi-example ang Kulas t-shirt. Di maninggo. So mga chocolates po na mga produkto. Pero kani god no? Nagpabilin pa magod ang atong mentalidad ba? Kay pareha pa lang ta sa kanabitang ubang mga kanasuran nga unya wa na masad panahon atong Marcos Senior, Ferdinand Marcos Senior pa niyan. Naam to sila movement buy sariling product. Ya karon wa na kana gi-promote no, nakalimtan na. Bisan sa atong mga localities, wa na nakalimtan na. Nausab na natoy buy Filipino kaniadto. Correct. Buy Filipino, dili buy Filipina. Kay ngano, kinahanglan man unta ang atong i-promote ang atong kaugalingon nga mga produkto kay ron ang atong ekonomiya mulambo. Paita no. Kani mao ni. Unya natay atong kaugalingon ari ta chocolate. Mas mo prefer ta ini mga imported. In fact, naatay atong mga kaugalingon mga local chocolate products nga mas nutritious pagan ini. Unya wa ni mga artificial nga ingredients kay ang atong nasod kuan kayo kanang abunda kay sa supply sa kining chocolates, kining ang mga raw materials paghimog mga chocolates. In fact, kining mga imported nga mga white chocolates pa ni dyan, di ani gikuha diri sa ato ang mga raw materials ani. Yes. Ya kani ang atong ekonomiya di pa kita tinuod nga gawas nun kay gano tungod kay nagpabilin nga mura og nagsalimuang naglisod og nagkamang ang atong ekonomiya. O na nga gihulagway ni Mr. Carter Humawas nga dili pagawas nun atong ekonomiya gumikan kay nganuman magsalig lang gyapon tag pangutang. Magsalig lang gyapon ta og dangop nga tos World Bank, IMF, kini bang International Monetary Fund, ngadtos mga bangkos Japan, US, o kini mga higanting bangko gikan sa mga higanting nasod sa mas South Korea. So, wapagid ingon nga totally independent ta kay naghangad pa kita sa mga international lending institutions. Sampo lang. Kana din hang na project there sa national government sa konsolasyon. Kanang gitawag og International Container Port. New konsolasyon, International Container. Kinsa may digasto na? Di man kwarta. Oy, gikan mas South Korea. Korea. Sakto eh. Nya kining gihulagway ni Carter Humawas nga pinaka-importante ang katulo. Dili pa kita totally nga gawas nun ining grabe kakabos. Grabe kadaghan sa krimen o kining immorality, no? Ano man. So atong makita kana lang ang basic kayong example
Inigsaka nimo nga to sa first Mandawi Mactan Bridge. Inigsaka nimo lingis to, paingon kas Mactan, lingis to. Daghan nagyapog mga nagkuhay-kuhay din nga mga mga panimay sa mga squatters pa diyan. Ano man ati mana sa mga local government officials. Ngaunta para nako ang Mandawi daghan magyuta. Yes. Anong di man gahinan ninyo tipik ug kabahin ana mga yuta dias Mandawi niya. Gusto mo nga inyo nang pahulug-hulugan. Sa kuan kayo kanang kuan ba kanang dili kayo taas nga kantidad, no? Yes. Na mga proyekto mga social housing pero pila ra ka porsyento ang maka-avail or ma-accommodate ikumpara sa gidaghanon sa totality sa nga registered urban poor nila nga mga kuan membro. So kana ari na daogon sa unsa ka seryoso ang mga leaders o mga opisyalis nato sa gobyerno. Kani sigurado ni kini ang mensahe kini gi-compose ni Sir Carter Humawas through Philippine Independence. Makaiko na kaini nga makapukaw sa atong mga opisyal sa atong gobyerno. Ilabi na nga karong adlaw nagsaulog ta sa ika-127 nga Independence Day. Atong oras alas 9:32 sa Kabutagon. Ato na ning isgutan pa ni Jan be kini ni ang di magyuta ka kontak ako na ako'y kontak ni ni Paul kini ba Paulo Garcia kini kinabagwangang anak ni Gwen Garcia pero di na mamnubag no atay mahim sa ani no anyway ato ning tagsaon paghisgot manghigala punto por punto. So sakto ni pila na lang kadlo 20 lang kadlo habilin unya mapahigayon ka ang kini gitawag nga official turnover sa gahom diya sa Kapitolyo alang sa incoming Governor Pamela Baricuatro. Kay nakita man po ni dyan o gani ang kampo gid ni Baricuatro no ni ingon nga mura man og minus kayo og kooperasyon ang kampo sa outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Unya ang pinaka kani magsagpag yung kay ni sa kampo sa incoming Governor Pamela Baricuatro po na dyan mano. Sige na sila gahangyo nga kinini ang i-release na intaw na kanang mga importante kay nga mga dokumento nga gikinanglan alang sa hapsay nga transition. Di man. Unsa jud kay na ano man? Unsa may na? Sa ilahang tago-taguan. Silang gikahadlukan nga mahibawan. Ug na magali. Astila. Ato kuno makontak ba nato si Governor Pam Baricuatro Brooklyn? Ya tagaysan mig update kay third game 3 deron manghigala sa NBA Championship. Tali sa Indiana Pacers og sa Oklahoma City Thunder no. Nya parihar bang standing ani. Okay. So ayan kuno makontak ba nato nining mga orasa si Cebu Governor elect Pam Baricuatro ato siyang kuan og dugang kasayuran kalabot ini no. Kay sa to pa og wa pagi pasiuna nga mga kuan ang kalambuan sa ilang paningkamot alang sa smooth transition. 20 na lang kadlaw. May Cebu City kayo na. Sobrang nas katunga ang ilang pagpandang palas transition, no? Nagisi-gisi na ang incoming. Sa Mandawi, murag ang katapusan nga gikatagbo sa transition committee tali sa grupo ni Clint Bersidi o sa grupo ni incoming Mayor Junki Wano ang sangguniang panglungsod. Awa na human na. Mao ning update panghigala sa championship game tali sa Oklahoma City Thunder o sa Indiana Pacers NBA Championship Game 3. So ura og nindot ning duha sa second quarter pa din siya Buglin. Napa ni sa second quarter nya remaining time 3 minutes and 50 seconds
pareha, tabla ang score mga higla 51 all. 51 all. Ato ning sunod niya ha, unsay sunod nga mga update ani. Atong i-try ko no makontak ba nato no si Governor Pam Paricatro no. Kay ana guni kinahanglan ba guni nga i-formalize no ang kining pagtugyan ining mga essential o kining mga importante kay mga dokumento pa ni diyan. Unya bisa na lang kana mga sinuwat lang sa kamot no bisag dili kay formal nga mga pagtubag sa ilang mga komunikasyon sa ilang mga request wa mangyot. Mao na nga mura og nakakita ang grupo kining transition team sa kampo ni incoming Governor Pambari 4 mura man og nagatubang tagbukid ani. Mura man og dunay resistance, mura magdumili, mura man mutuman dili. Kanya ra bagin mahadlok sad si Governor Gwen Garcia. Kay magani mahadlok kaning ombudsman. Di ba? Kita klaro gito nga order. Nahadlok pa ni ombudsman pa ni dyan? Wa man di kuan man siya. Nakiga bill to bill man po siya. Mahadlok, wa magani mahadlok sa ombudsman. Kani pa gandi ALG. ALG may mukuan na ni. Wa kuno kuwang kayo kooperasyon ha. Gihulagway ni sa head sa transition team sa kampo ni incoming Governor Pambari 4 nga uncooperative. Nakita ganila no? Grabe, no? Ya, tagsa-tagsaon man eh. So, kadunta to, pagdayong a week after sa resulta sa eleksyon, tagsaon man lang by department, press man daw yun. Katapusan nga departamento nga atubang sa transition team sa outgoing nga kampo ni Glenver City og incoming Mayor Junkie Iwano, mao ang sangguniang panglungsod. Mato kagapon. Mato katapusan. Awan na rin, di na gamay na lagkuwang. Pero dihas Kapitolyo, wa pa man yun. Gusto siguro niya nga, nagkapit sa 30, ibundak niya ng mga dokumento. Di na pwede. Yung saon pa pag lian sa kuwan, incoming governor. Saon na pag-adjust sa ilahang game plan or ilahang kuwan, mode of action. Stila, no? Di na ba ni basta-basta nga, ibundak lang na diha, kinahanglan ng rebihon? Rebihon na. Kay lima kag ug dunay mga dako kayo nga mga kinini ang kakuwangan. O di ba dunay mga imo na dawaton, imo na acknowledge. Di buyaw kay ma-pressure sa Pambari 4. Nagtuo sila pa niyan nga kinini ang wa man siya ni makasuway no mo transition ni si Gwen. Kato napildi ni siya sa una. Di ba napildi ni siya sa una? Nakasuway bisang pildi pa. Kawa ni pildi-pildi dahil. Ang iya papas, no ipabling mo ito yung napildi. Pagdagat Congress. Pildi ni Caminero. So, importante kay ni mga higala, kay, ug ako sa Pambari 4, ug ako'y Attorney Edmond Lau, di ko basta-basta nga, inig ultima hora, 11th hour, dakdakan ko ng mga sinakob, kinahon diyan nga mga dokumento dili ay. Di na naman digest. I-acknowledge na ko. Di na naman digest na yun kay naghan pa ng mga technicalities, legalities nga ilahang. Kuyaw og naay mga illegal nga na-appeal ana. Nya ilang sundon. Binuang. So kinahanglan nga tan-aw na nila kanang mga physical documents gunsa pa ning uban nga pagsiguro ba nga intact pa ni kining mga butanga kining kwartaha naa pa ni diha kay lisod kay og palitan ang asset nila mga properties naa dia sa dokumento nya wa in actual o sa physical nya wa so dili siya kwat tukma kinala makita nila sa kinini ang transition team sa habig ni Pambari 4. Okay. Kana mga importante nga mga labi na kana mga essential kay nga mga documents no. Sus paita ni og ilaning magkarakara na sila ani. Ang ato naging tambag no nga unta i-release ni. Nya gob outgoing man gyud ang governor diha sa Kapitolyo, Governor Gwen. Ayun na i-release na in taon na paliho kana mga essential documents aron dili in taon maglisod kining mosunod paglingkod dinha kining grupo ni Pambari 4. Ayo, sus paita.
So, kani mga higala, kining matod, luoy tao ka, mapaubsanon tao kay si Attorney Lau pa din dyan. Ingon din si Mr. Lau nga, di manggani sila angay unta nga kaning mabalaka ba? So may pasabot ni Attorney Lau ani. Kay matod pa ni Attorney Lau nga sukad pagsugod pag gilang gisugdan kining transition ng Tadas Kapitulyo, bisag kausawa gyud sa moingon kuno nga taga-imi og mga kopya o dokumento ana gitawag og mga kining confidential nga mga material tanawa ra gyud. Labunay ang uban na kanang day mas isog ka kay ikaw may mo take over, ikaw may nanaog bag-on mo kamulingkod, di ba? Okay. Mas isog ka, agresibo ka. Ang uban moingon din nga pitagay ko ni kanito ko tay pagawas niya. Nabaloy no Ginoo. Wow. Not even once kuno matod pang ato nilaw nga ni demand sila ang ilang grupo sa transition committee habig ni Pambari 4 nga mangayo sila ni mga confidential materials o confidential documents. Okay. Oh, unsa man mga confidential nga dokumento? Importante kini sama ni kini mga dokumentos asset sa Kapitolyo. Kanini ang pundo sa gobyerno. Pilar may pagkamagaba na mag-program ka sa computer. Mao niyo. Pero labunay di na tinuod. Di ba? Nato yung gisuwat nga usa ka kolumnista rin sa Sugbo partner ba? Mura ka aliado po siguro sa outgoing governor. Nga ang transition ko no, ang outgoing ra ko no, way lamot ang incoming governor. Yung sa pagka-transition nga dahil mo biya, dili niya ipasa sa incoming. So out of courtesy ra ko na nga apilon ang incoming governor. Ato lang ganlan siya. Si Sharis. Sa Attorney Sharis. Huwag ko rin labot. Out of courtesy ra ko na nga papilon sa transition ang incoming governor. Ita no. Ana mo na sa transition doon na gyud formal nga turnover. Formal nga turnover. Kabuutan sa grupo ani ni Pambari 4 no. Wa gyud gani sila mo demand. Wa sila mingon nga labunay sila may agresibo kayo kay sila nagoy mo puli dia. Makapaninghag pa gani sila. Pero sila na ignaskot. Sila goy nas gahom. Sila nagoy mo pulis gahom. Pero wa na sila yana. Ug sa kandila pa ni wa na. Nakuha na gid ba? Na tunaw na, nagsugod nagkatunaw ang kandila nga gidaan ni outgoing Governor Gwen Garcia. Hindi pa mapawag ang kandila ni Governor Gwen. Nagkuta na daan para way makanti ba? Way git kadiyot. Si Myrna Abilia Galarpe, minaw na to, pinagi sa live streaming pa ni dyan. Kamaman-an, Cagayan de Oro, kusog ang uwan, ampo kanunay, sa Ginoo, amping mga katawhan. Na-feature ba ito sa kining YouTube pa ni dyan, atong unang simanas pagsigi uwan, grabiyas baha dito sa Cagayan, no? Taas ang level gud. Naam sa ni Tadlas niya, kanda ko kay nga suba, kanagitawag og Rio Grande de Mindanao. Narabo ko mga parinti dito sila si Noy Dante, atong ex-military officer dia sa Philippine Army Camp Evangelista na naramon sa Cagayan. Sige, amping mo na Noy Dante ha. Dante Malazarte o sa iyang pamilya dia sa Cagayan de Oro. Okay. So, I don't know. Kung sa'y mamahimong senaryo unya ani inigdayong kining Hunyo 30, June 30, untong tutok. Kay mao man ni ang gitakda pa diyan nga formal nga turnover, exit, and padayong sud sa incoming. Pagdayong gawas sa outgoing. Og mahulagway baka ni. Ita no. Hindi ba mga public documents ba kinahanglan nga ilan ning ipakita gyud kinalang open bukas sila ni si Governor Gwen Garcia. Okay, di ba na iyang personal nga iyang taguan? Okay. So, mao na ato na ni gitiwa sa gisgot mga higala unsay tinud nga senaryo karon sa kining nagsingabot nga transition sa gahom sa Kapitolyo karong umabot nga Hunyo 30. Okay, ato oras alas 9:44 na sa kabuntagon. Karon total hatag mig update mga higala sa duwa sa Oklahoma City Thunder ug sa Indiana Pacers Game 3 Championship National Basketball Association. Oy, diyan na. Unsa naman ni oy?
ang home court advantage sa Indiana ila magigamit. Naglampaw man ang Indiana Pacers 64-60. Home court ni sa Indiana Pacers manghigala. Half time ni siya. Half time ni. Dahil human manghigala sa first half sa duwa, labaw ang Indiana Pacers 64-60. Unsa kay may tabo aning game 3 tali sa Indiana Pacers og Oklahoma City Thunder. Managingon pa na dyan. Abangan ang susunod. Nakabanat. Alas 9:46 kabutagon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Koi Herbal Capsule. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Og hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Nakakaproblema sa paglibang? Mag-inom sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa 2 hangtod 8 ka oras, imo na mapagawas ang higko nga makahatag ubas tautan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag Super Fiber. Mas makita natong mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Super Fiber ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement, og number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mao hinungdan sa mga sakit sama sa colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imnon kini 30 minutos sa wala pang panihapon sa sulod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagtang nagyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag ang kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctors. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy o Rodzan Pharmacy. Life Extension Vitamin D3. Ako si Regan Pandarawan from Antipolo Rizal at isa akong COVID survivor. Nag-take ako agad nito with high dosage. Ang bilis ng recovery ko. Di nagtagal, lumabas na rin ang result ng swab test ko at yes, negative na rin ako. Napaka-effective ng Life Extension Vitamin D3 dahil made in US ito at may sariling Research and Development Center sa loob ng 40 years. Kaya masasabi ko na subok, mabisa, sigurado ang Life Extension Vitamin D3. The number 1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Mga higala, doon na usab kita'y hulga sa bagong viral infection nga gitawag og monkeypox. Ug aduna nagyoy kumpirmadong kaso dinhi sa atong nasud. Busa ato ning paligunon ang atong immune system pinagi sa regular ug adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Dako kay kinig ikatabang aron dugangan ang atong proteksyon ug panagang batok sa ingon ani nga klase sa viral infection. Ang mga medical nga pagtuon nagpakita nga ang husto nga level sa vitamin D3 sa atong dugo makapalig-on sa natural nga kusog sa lawas, innate immunity aron makigbatok sa mga naturalized nga mga virus sama sa monkeypox. O ang igong level sa vitamin D3, makatabang usab nga malikayan nato ang grabe nga epekto sa infeksyon nga dala sa maong virus. Ayog kumpiyansa, paliguna ang imong immune response batok sa hulga sa bagong viral infection o monkeypox. Pag-inom og Life Extension Vitamin D3, ang numero 1 og ginarisita nga brand sa vitamin D3 sa mga doktor sa tibuok Pilipinas. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbo ug probinsya sa Sugbo. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbo ug probinsya sa Sugbo. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, ang makabloom sa charm. Walang amoy kulong
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Paminaonda ang testimonya sa Wonder Herbal Oil. Mia Priscilla, taga Bugo. Nakasuway bitaw ko aning Wonder Herbal Oil. Tinuod jud kay abi nimo akong ulo dugan bitan siglabad-labad jud ang akong ulo ba. Nya nga plus ko ana gisuwayan na jud nako. Tinuod jud oy. Nawala gyud ako Hugay pag umangkon ako man ganing gitiksan. Gitiksan nimo nga magamit gyud og Wonder Herbal Oil. Oo, kay ang magsige sa glabad nya nindot sad kay humot munot soted iyang kahang. Wonder Herbal Oil. Mabalik sa mga butika og sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Laging alright sa Starlight Fairies. Nakakasigurado mabuyahin mo. Laging alright sa Starlight Fairies. Halika na sakay ka na. Halika na sakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Fairies. Lakbay na! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Are you ready to go? Ganahan mo adto og Manila gikan Cebu ug Tagbilaran, vice versa. Ganahan mo experience sa nindot ug dagko na barko sa Pilipinas. Biyahe na sa to go ug sure na mag-enjoy sa safe, sulit, saya na sailcation kauban si to go nga adunay nindot, limpyo ug hamugaway nga akomodasyon, libre nga 50 kilos na bagahe ug aduna pay libre na full meals on board. Lingaw ug sadya mo biyahe sa to go. Kuyog ang pamilya ug barkada. Aniya pa, nagkinahanglan baka og solusyon sa imuhang mga padala? Itugo na yan. Cargo, parcels og dokumento mahatod ni Tugo nationwide. Bisan asa man mo biyahe ug magpadala. Visayas, Luzon ug Mindanao, itugo na yan. Sakay na sa Tugo. Bring health into your home. Marami na ang bilib sa Lactopapi. Sa Lactopapi. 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 Sa Lactopapi. Lactopapi is an all-natural probiotic dietary supplement. Bringing home a bottle of Lactopapi is bringing good health into your home. Bring health into your home. Etay Lactopapi Health Alert. Ubo sipon, ayaw patapti og ubo sipon ang imong pamilya. Dali kayong makuha ang sipon og ubo, muwan man o muinit, maong protektahi ang imong pamilya, ilabi na ang imong mga anak nining sakita. Liguna ang ilang immune system pinagi sa pag-inom og Lactopapi Health Drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa inyong immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paimna sila og Lactopapi Health Drink and bring health into your home. Ang Lactopapi available sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaisano Metro, Gaisano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy,
Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, Paz Pharmacy. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. The original Koi Herbal Capsule. Si Rosalinda Primasio, nag-maintain ko sa Koi kay ang akong tuhod magsakit man. Karon nakainom na ko sa Koi, wala na nagsakit. Wala na sad manguan akong kamot, mangungkom. Maura, gamit mo sa Koi. Mag-the original Koi Herbal Capsule. Epektibo na, barato pa. May vitamins and minerals ka na. Tag 12.50 lang. FDA approved. The original Koi Herbal Capsule. Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Uy, naman tayo oras na sad part ni dyan, no? Yes, na pod. Paspasa daga sa oras, uy. Ato ditong klarohon, agatong pagbukas sa atong karambula ganina. Actually, nangayo o clarification day ang lower house dihang gi-remand, gibalik nga to nila ang kining articles of impeachment batok ni VP Sara Duterte. So matod pa manghigala nga di usa nila dawaton, i-defer usa nila ang pagdawat ini, pero wa gisalindot naman, di ba? Gisalindot naman sa Senado sa may labuhaton aton nila ibutang dito sa kwan sa tundok. Wala po sa resolution ang katong lower house nga ilang kwan i-defer lagi ang pagdawat. Gi-defer nila. I-defer nila. Still, ano? Napon sila i-clarificatory nga gi-kuhan sa Senate. Nya, tanaw ha, hilas-hilas na po nag-MCWD. Paitagid eh. Karon mo offer na po sila cash reward atong masakpan nga mangawat ining mga metros MCWD. Dugay naman ni panidyan nya. Karon, sigig saka ang kanana ang bayrono nato sa tubig, kada bitang dili unta angay nga kanang mga wastage ba no? Mga systems loss sa kurente pa. So kanana ang ilang rason grabe kuno kayo ang usik sa tubig. Apil lang kinawatay sa metro kay nikawat sa metro. Natural, di na musubay, di na maihap. Di na mabayran kay wala may metro. Diretso naman. Charge na to sa ilaha. Ang dakog yung problema lang kadi sila kasubay, asa ni ron ang mga karaang ug dagkog linya sa MCWD nga busluton na. Ang mga nakaingon sa dagkog kayong usik. Nya attention na sa taga Mandawi, ang taga Department of Public Works and Highways nakakaplag nga atong grabe kayong pagbaha pa na dyan sa daghang mga bahin din sa Mandawi City. Tungod nas grabe kayong ni-clog up nga mga plastic diya sa mga kanal. Sus paitan no? Atong ipatigbabaw na to no ang kining atong personal discipline. Kita patagaglabay ini mga basura sa mas plastic. Wala tayo oras. Lito ang kaso dito sa transmitter din sa studio si Glenn Tudtud. Manay update no? Kain ba yun yan na? Kaya wapang magsugod ang second half.
Kini inyong mga alagad sa Kanginan, Bob Malazarte. Salamat, man buntagan. My God. Itong maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride